payon sa kagatos katulong ang anibersaryo sa pagkatuto. Karon atong giselebrar ang usa sa gipasigar ko ng mga lahapon. Naiwan dili lang atong lungsod sa dili hangtod na sa tibok nasod na mao ang Bumba Festival. Ang Bumba Festival ay nakahatag karason panagiusa, nakahatag ng kalipay, labaw sa tanang panagugmay. Ang gugma sa pagluto, mao ang usa ang pinaka-importanteng elemento sa pagluto ng Bumba. Kung wala ang gugma, mahimong kulang ang lasa. Mao nga kanapon pa lang atong ibabaw ng gugma sa usa-usa. Mao kini cluster number 5, Barangay Kanduling, Santa Cruz, Cagsayaw, aka Lansaka. Viva Bumba Festival! Ladies and gentlemen, contingent number 5, Pundo sa Lagay Usang Ronda Hanon. Nay, nagangguhan ko si Lulu nga naa siya gilubong na kahon sa akong tugaran nga iyang ipakuha ka nako. Unsa man kana na? Wala ko kahibalo, Nay. Kung unsa kadto nga kahon, kuyugi ko, Nay, atong pangitaon. Mao kini ang kahon na nigawa sa akong dawgo. Nanlibaw akong balahibo na. Unsa ka ang sunod anak? Ato mablikan, Nay. Usa ka kalaang Nay. Mauga na ang libro, nabugay ko ng lipangita. Kaya nakabuo, nakabutang ang isa't isa lang ang himba sa inyong lolo na si Aling Andres. Kabalo ba ka ako? Siya ang pinakailatong lutuay, uglami ang bumba diri sa ronda. Patanawa daw ko ako. Gugma, kulang sa gugma ang inyong pagluto. Sabon sa pagkakumpleto sa regados. Walay gugma sa pagluto, diling gawas ang tinuod na kalami sa iniluto na humba. Malaban eh.
ngayon